bawal ni parkingan kay one way ni diri dapita niya. Parkingan ni ninyo diri dapita. Dong, usa day problema na problema sa kena nako dong, kadisubo ba sa pasada dong? Buang nga ba? Nakuha ng musito. Hay limosito. Kakaklarong mangga na. Kapataka lang mo duha oy. Kasi mangga limosito. Kakaklarong lubian na. Tanawa na oh. Taka ang tawag mo eh. Taka man mga sinitas nga. Hakam kay. Biabas man agad. Hakam tawag mo eh. Ay, sakto rin. Nakalimot ko noon. Saging din eh. Saging na oh. Oo na, saging mo na. Saging dia. Saging rin. Sagot. Wa nga. Gani harata diri, wa may pasahero na abot. Ito na wagin. Tum kayo. Ay kay atong kalingawan og tugpo ni eroplano. Sangka. May pa. Tuod no. May pa karon. Kamu, uyon mo ana. Tabangan tanig tugpo ba? Ana? Saman, sa may desisyon mo. Saan? Ato na kalingawag tugpo ng aeroplano. Apil lang ta nila. Pwede rin sa. Awam sa dahil wala sa hero sa awam tanay diri nga kingawa. Tanya, kalingawan ta ng tugpo ng aeroplano ina. Na. Kalingawan ta ng tugpo. Tugpo na to. Sa hero ma, tugpo ta rin. Sa dugayan. Yes man. Sige na mo. Ihapog ko na. Katuluwa ge. 1, 2, ay, 3, tugpo. Meanwhile, Grabe. Lupa yung kuha na to. Sakit pa tanaw ng kuha ba? Lupa na. Ano, asa na karon? Oo nga, lupa na. Asa na karon? Lupa na to na ito. Insam ng auto. Pataka mo lang parking dire. Isa yung parking ng auto dire. Kibaw ba mo nga bawal ni parkingan dire? One way ni namawa mi kibaw na busoy. Ikan dong nga dire babaw kay nagtugpo mi siloprano ya. Singin lang mo ka parking na. Di kami ana oy. Di na mo auto boss. Di na mo auto. Kapobre na mo maka-auto mi. Wala na yung kinsay tagiya ni kay dire bawal gini dire paparkingan kay kibaw mo nga one way ni. Sinsya yung kay boss, wag mi kita na kisa ng tag-iya na boss. Bawo mo diri nga. Bawal ni parkingan kay one way ni diri dapita niya. Parkingan ni ninyo diri dapita. At dahil mahal kita, handa akong magpalaya. Dong, usa day problema sa kena nako dong, kadisubo ba sa pasada dong? Aw, imo din ang sakyanan ma'am. Aw, lisod pud sa silingan dong. Kanang ay okay ra ni sa parkingan din ma'am. Hindi ko sa parkingan ni safety po ni sa ma'am niya. Kanang sige lang ma'am kay ako lang mo bantayan ning sakyanan nimo ma'am. Kanang ako lang ni bangilan ma'am. Sige, okay kay dong. Salamat. Oh, okay safety kini sa diri parkingan ma'am kay kanang wala gid siya mahilabot diri nga area ma'am ba kay mga butan mo gud mga tao diri ma'am. Salamat kay dong sa ingon anak. Kay Oh. anong suko malay kay ka dong? Wala kay nagtuo ko kanang nangawat sila diha bag kanang bayabas ba. Oh, ako lang gikuan. Maayo pa dong kay naglaruhay Oh. ka dong. So, okay na ta dong. Oh, sige, sige ma'am. Kanang okay na parkingan niya ma'am. Safety na oh, safety na ma'am. Kalit. Kau ang hawa kay Lana? Isam din na. Kato na artista sa YouTube. Sikat kina. Eh. Hindi ka po kana, hindi ka ako yung vlogger. Kanang ato lang ning bangilan ma'am ha para kanang safety ba dili siya maatras gani ma'am para dili siya makuan sa kuan ma'am. you serious? Wala ko bangil ma'am. Unya, wapay pino ana. Mong bangil. Okay na ni ma'am, kadili na ni kadagan ang sakyanan ni ma'am. Ato ni bangilan mo kay para safety gid mo sakyanan ma'am ba. Kanang dili siya kadagan-dagan gani ma'am. Dari sa saluyo ma'am para ma-safety gid ba.
Masig pwede balas na lang imong ibangil siguro. Ara, okay na siya ma'am. Ligo na siya nga bangil ma'am. Mao gini gamit dire sa bayran ma'am basta kanang nagbangil mi mao gini siya gamit nga bangil. Picture ni ma'am, picture ni ma'am. Picture ni ma'am. Ilamin ni mo. Picture ni ma'am. Ikaw, Gabriel. Apil na lang ko sa picture niyo ma'am.